Kristo maayong buntag kaning tanan. So karon mga igsoon no, aduna na po kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So atong pagaisgutan mga igsoon no, sumala sa kong gitapik kagabi dito sa historical sa sentro nga aduna kita Bible rally dito no, so salvation. So ako gyapon i balik karon mention tungod kay nasayod man kita no nga adunay mga panghitabo karon no sa sama ka ganina nga linog no. So mo na mention no, so sama sa akong nabanggit ka ganina o kagabi nga hilabi na katong mga breadwinner o maoy nang inabuhi sa pamilya mention no. So kinahanglan gayud kay every time man good nga nagasimba kita mga igsoon no, nga nakita gyud nato din sa simbahan nga pipila lang gyud ang mga kalalakihan nga nagasimba mga igsoon no. So kasagaran man gyud ang kasagaran din na atong mga asawa o mga anak lang na diha no. So ang nanginabuhi wala na ni simba. So tingod kay aduna usab kitay mga kaila nga halos wala na gani daw sila rest day. So mo tanang man puta o makasimba pa ba. So wala na tungod kay wala na lagi rest day lagi. So mo na may no. So kung atong basahon ang Biblia may no kay sumala din na kung kani nga masubraan pud kita sa pagpanarbaho may no uban diha nga tungod na pud sa mga daghang kay mga gusto nga makabuot may ba o daghang kay gusto nga mapalit mao na may no. So mahatawag ka na og hakog mga igsoon no. So kung atong basahon ang Biblia may kanang hakog may so mao ka na ang makapakupos sa atong kalag. So no kay wala man ang atuang lawas may sa atuang maayo atong lawas apan ang atong pagkaon sa atong lawas pagkaon sa atong kalag migson sumamahimo siyang makupos. So sumala dinhi sa balaang kasulatan misyon atong basahon. So kini mga atuang pagpaambit karon especially ni sa atuang mga kaigsunan nga mga Katoliko misyon nga puro lang trabaho. So atong basahon dinhi sa Biblia misyon no. So Sirach kapitulo 14 bersikulo 9. So, ug dili gayud siya matagbaw sa anaa kaniya ang kahakog maoy makapakupos sa kalag. So mo na make sure no. So tungod kay daghang kay mga gusto paliton, daghang kay mga pangandoy sa kinabuhi o pangandoy sa atong mga pamilya misyon no. So dili na nimo igahinan ang imong espiritual nga kaluwasan, dili na ka mosimba tungod kay puro na lang sayo usab diha misyon no. Nakita na to din na mo bitaw na kasagaran pangatake sa tuwa sa mga dili Katoliko nga sa panahon sa tigsimba unta Domingo. So tuwa dito sa mga kalingawan migsun no, na dia sa sabungan, na dia sa mga bisyo migsun no. So mo na migsun nga bantayan na to migsun so kanus sa pabanta mo andam. And then nasayod kita migsun no ang gihatag usab sa Dios alang kanato sa atong pagpanarbaho. Unom ka adlaw migsun ug ang ikapito nga adlaw mo kana ang igahin na to na sa Dios migsun. So pagkauman natong simba migsun so pwede na ta magpamili di o unsa man nantong kalingawan diya nga gawas na nga na mabisyo mo sunod anang kalingawan lang sa pamilya o sa imong kaugalingon. So mo na misun atong basahon din na sa Exodo migson no nga unom ka adlaw ang gihatag sa Dios alang sa pagpanarbaho sa tao migson. So Exodo 20 bersikulo 9. So nga nagaingon diri ang pulong sa Dios o Biblia migson no, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahuli gahin alang kanako. So mo na migson no nga igahin daw ang ikapito sa di na sa tuwang simbahan mention no ang atong Katoliko no isa ka oras ra mention and then dili pa nato ihatag o igahin sa Dios mention no. So ang kana nga sugo mention sumala diya sa Deuteronomio kapitulo 16:8 mention no nga panimba kamo. So mo na nga sugo mga igsoon. So kanus sa pabata nga manganda mga igsoon kung aduna na bay parehag kaganina mention no nga adunay mga katalagman o kalaminag o lino. So nasayod kita misud daghan kay manawag og Ginoo din no daghan kay nga Lord na tuwa sa tabang tama na Lord. So diha pabata manawag og Ginoo misud o diha pabata musimba tungod kay aduna nay kalamidad. So karon misud kung mahimutang karon kung dili na ta mamatay ta kay wala man ta masayod sa tong kinabuhi misud kung mamatay tag pinakalit so, makasulod ba ta sa langit niya na misud nga aduna kitay mga kalapasan ilabi na ng sa atong pagsimba o rest day na to dili mortal sin kana mentiono kanang dako kana nga sala makasulod ba kita sa gingharian sa Dios dili mangigsuno kay sumala dinhi sa gipadayag mention. So atong basahon so gipadayag 21-27 mga igsoon nga walay makasulod sa bisan gamay nga sala mention no walay makasulod sa gingharian sa Dios. So nga nagingon din apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga nagimog makaulang buhat o nagbakak makasulod sa syudad mao lamang mga tawo nga ang ngalan ni sulat dito sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. So mo na mention no
So kung aduna kitay gamayng sala maigsoon, so dili kita makakita sa gingarian sa Dios. So ug kanang pagsimba maigsoon no, nga sa rest day na to, mortal sin kana mison dako nga sala. So mo kana nga dili nato na angay nga la pakyason maigsoon no, kay kana nindot man na migsuno nga ang atuang pagpanarbaho alang sa atong pamilya kung daghang kitang obligasyon din na natay mga college apan migsuno ayaw kalimti ang naghatag og grasya migsuno ug dili lang grasya sa atong madawat migsuno ilabi na ang grasya sa kaluwasan migsuno kay pag panimbak kita migsuno na masayod kita migsuno mga papa din na atong mga sala migsuno ug kung makasimba ka na diya sa isa kasi man kaisa migsuno so dili ka makalapas og sala nga dako nga sala migsuno so mao na migsuno nga kinahanglan gyud nga musimba kita aron diin aron diin nga ang atong kaluwasan mention nga mas sure nato nga atong kaluwasan kay di na mention no kung karon mention nga moabot man ang time nga mamatay man gyud ta mention no so wa na to nahibaw ano okay lang to karon nga wala ta namatay din na sa mga nay katalagman mention or adunay mga sakit no kung karon mention kung mamatay tag pinakalit din na mention no sa disgrasya o unsa man nga kamatayon so individual judgment mga igsoon no individual judgment kahit sumala din sa Hebreo mga igsoon so atong basa mga igsoon no Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 na nga nagingon din ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios so mao na misyon no pagkamatay nato hukban ta sa Dios so karon kung nakita nato kung nangamatay man siya ang tibuok pamilya o kita man siya no nangamatay ang tibuok pamilya hindi nakita nato ang atong anak o atong asawa nga mauray gikuha sa Dios man siya tungod kay sa ang kasagaran nato makita din sa simbahan man siya no ang mga kababayan mga asawa kana misulok mga anak so kung sila lang makita nato didto nga sila lang ang gikuha sa Dios ikaw wala ka gikuha misyon tungod kay daghang kag mga Domingo o daghang kag rest day nga wa ka ni simba so makaingon ka nga Lord tabangi ko pagawasan luwas sa usab ako kay nanarbaho ko para sa kong pamilya misyon so kana nga tuyo misyon so dili kana exempted sa Dios nga nga ang atong panarbaho para sa pamilya mga igsoon tama na nga buluhaton sa atong pamilya apan ang atuang adunay duha ka klase atuang kinabuhi mention no so aduna kitay kamatayon sa atong lawas diri mabilin o maimperno atong lawas mamatay ang atong espiritu mention diha na hukman sa Dios kung asa ka paingon mention no so kinahanglan gayud nga kita labi na kita mga breadwinner kay maniguro usab kita sa pagsimba aron diin kung mga matay man kita mention no ug musunod lang gyud ta sa sugo ug balaod sa Dios mong so kung mga matay kita misutso naatay porsyento nga malangit kita mga igsoon so mo kana mention atong pagpahimangno sa ato mga nanginabuhi no sa pamilya no nga gahinan gyud nato atong kaugalingon mission so dili kita mahakog kanang panarbaho mahakog kanang mga bahandi mission no so mao lang ato mission ang atong pagpaambit about sa salvation o about sa pagpangandam kanunay mga igsoon no kay wata masayod sa pagbalik sa Dios sa ikaduhang ikayon. So mo na make sure no, nung nanginaot kita unta dinhi nga unta aduna na pud kamoy gamay pagtulunan makatunan may tungod sa pulong sa Dios. So pagtulunan isip katoliko may so. So diyon ko pag-usap mayong buntag kaning tanan ug dalay ko ng Dios. God bless.